Igsoon ang Ginoo nagpahinumdum sa atua nga dili gayud kita angay mahadlok sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan ug sa kanunay atong lig-unon ang atong kinabuhi, atong lig-unon ang atong pagtuo ngadto kaniya. Isaias 41 bersikulo 13. Kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mo'y naglig-on kanimo. Ako ang nagsulti kanimo. Ayaw kahadlok kay tabangan ko ikaw. Mao na igsuon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, dili gayud kita angay mahadlok sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Dili kita angay mahadlok nga musangyaw sa iyang pulong. Dili kita angay mahadlok nga mubuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Tungod kay nagsaad ang Ginoo nga tabangan gyud kita niya, luwason gyud kita niya, ubanan gyud kita niya. Maong gusto sa Dios igsuon nga atong lig-unon ang atong kaugalingon. Atong lig-unon ang atong pagtuo kaniya, atong lig-unon ang atong pagsalig ngadto kaniya. Tungod kay dili gyud kita niya pasagdan ug dili gyud kita niya biyaan. Ang Ginoo nagdasig kanato sa kanunay nga magkinabuhi kita nga adunay Dios aron ang kalig-on ato gyud maangkon sa kanunay. Nasayod kita nga sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan daghan gayud kaayo nga mga hulga sa demonyo. Ang demonyo dili gayud muundang sa pagguba sa ato ang maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo. Apan gusto sa Dios igsuon nga mopadayon kita. Gusto sa Dios igsuon nga atong isalig kaniya ang tanan. Tungod kay kana nga mga pagtintal, kana nga mga pagguba sa demonyo, dili gayud kana magmadaugon sa atong kinabuhi. Kung ang Dios anaa nakasentro kanato, tungod kay nagsaad siya nga kita iyang ubanan. Nagsaad ang Dios nga iya kitang lig-unon sa kanunay sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi o sa pagpahimuot ngadto kaniya. Maong igsuon padayon sa pagkinabuhi nga adunay Dios, isangyaw kanunay ang pulong sa Ginoo sa tanang panahon sa imong kinabuhi ug ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka ug ayaw gayud paghuna-huna nga wala ang Dios kanimo. Tungod kay ang pulong sa Dios nagsaad na siya mag-uban kanunay kanato. Siya maglig-on kanunay kanato ug iya gayud kitang tabangan sa tanan nato nga pagabuhaton dinhi sa kalibutan. Ug ang Dios manalipod kanunay kanato igsuon. Maong ayaw kabalaka sa imong pagkinabuhi. Isalig ngadto sa Ginoo tungod kay ang Dios andam gayud nga muluwas ug mutabang kanimo. Amen. God bless sa tanan.